Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Matagutlo nga natong asya sa kasatagsa ka mga dughan. Mga kasakit o kasubo nga imong ginapasan. Sa imong pag-inusara ning sa iyong kagabhion. Sa mga pagsulay o kasakit nga imong naangkon. Ayaw kabalaka ni ining gabhiona. Kay aniya kami ang imong mga higala. Nga andam o tagana aron muhupay sa imong mga problema. Ug andam kami kanimo karon mo pakatawa. Busa, uban ni kami niining atong tulumanon. Mga dagit pasipaw ug balak sa kinabuhi. Mga dagit pasipaw ug balak sa kinabuhi.